mukbang halo-halo tanod niya mga pagari ko. Hey, Alaikumsalam. Allahu Akbar, pagari na Eh, at di man to pagita na ka. Panganong kan mukbang tayo man to. Doon upa kung bakit no? Upa na yan ang makatang pasadya halo-halo Kelipatan kang karana ka. Allahu Akbar. Upa. Hey, Kailangan na may surat ka sungaran ka. oh ayun. May surat ka kami pinagkalipatan ka. Allahu Akbar. Ano na mapya pa nga Tantaro. Kitara, sumanta. Undakar ka. Sa isang kikitay na. Katem yung mamid na rockbill, special halo-halo. Hey boss. Boss, assalamualaikum. Ate may sukir ko Ayun, padi tek bigyan nung ang pagka di schedule ka na. Kata, eman to na order ka. Kaya sa are mga bangsa day ni sa buyan. Free wifi na eh. Free wifi. Ako kasi ang tanong, yung kateteg single na. Ako na, single po na. Single ma'am? Single na. Ay girl, lagi po na pangat nama ko ron mga bangsa kan. Mataan ko masakaw si Mama to, kaya kirik sa Cebu. Aslani. Ay girl. Yung may lecture, kasi ni Mataro Mito. Okay, pa na. Ma'am, kung nasunog ka ka na pilipat ang sungaran. Halo. Nakakalimutan ka spell na. Ano pa? Nakakalimutan pag natikman mo yung sarap. Oo, talaga. Ay na mga bukod sa masasarap yung pagkain na. Bangat na. Wow! Yes. Napapun mga skill mo. Eh, no, kailangan na mawita kasi para magdam ka so mga halo-halo ang isi. Single. Kaya po ito lang. Pagkujarami. Una ramen. Oh, Pacho. Kataon na. Una pa nagiging dito na ramen la. Ay, ramen la. Ay, ito araw. Lapi kailan. Asar man ako. Nabigyan nyo sa ginanaramin ka po. Ramin pala, ramin. Kate kay mga pagari ko, anam ya kilalar kata no. Yagi picture siran. Ako kate mabuso mga halo-halo iran. Amya tangal din na kate pengenatengud na ka anami din mau pake ogagang agi mga halo-halo iran. Wah, way na mikes sarasarapanan kausto na ginamya ka ngaw napkedipatan nakasungaran ka. Sa kapian ini kata tanglangon sa Rakbil. Mga bangsakan. Laman na lolo na anak anong nagitaw na ngayon na Forum Beach. Forum Beach. Tama na yan. Ay, papi, yung kasi Mikos. Hindi na ginawa no. Yes. Eh, para upa-upa ka na. Aduh. Kaya lang akin mo pa sa UB, matulong mga taubi. Kahit mga special sa pangan kan. Ramin. Kepakai niya ka na. Ramin. Hasta ng mga ganito ka kamsi. Jadi patanan sungaran na kung Hindi na, kububila ako nakingatan yan. Gila ng mga sisya. Sasya? Kanap kalipatan ng sungaran ta. Tama na, gila ta, lubas ka na juwi ka. Ganyan ka tao, may midede nga yan, si mama. Dua mama. Pagkatuan niya na dua mama. Bin masasati man na halo-halo. Kate kay mga pagari ko, anap na mga siomairan. Liksak no yung mga dagangan yan na mini market. Ada pa na Korean siya ka na mapamasan habang miyaka paghalualo ka nung nakapayasi ka nung grocery para siko'y pemuasan niyo. O di na ipagkapi niyo at kate na ng mga ice cream yan si pamimili ka nung ka ay niya makapepe tama na. Dutar no pure wah. Gitu kate ni flex sa kanun kompleto anan tango nakilingon kata nakilangan sa si ugagang apagaudugunanan na gitu kate ayo nakate sa mga followers tano may kilala tanoiran pamisita kanu sa den